Giauhag sa Regional Juvenile Justice and Welfare Committee Region 11 ang mga lokal nga panggamhanan nga wala pay bahay pag-asa facility alang sa mga Children in Conflict with the Law o CICL nga magtukod na niini. Ani report ni John D. Esteban. Sumala sa Regional Juvenile Justice and Welfare Committee o RJJWC 11, kuwang pa ang mga pasilidad sa bahay pag-asa sa Davao Region para sa mga Children in Conflict with the Law o CICL. Niining maong pasilidad, temporaryong gibutang ang mga CICL nga nagedad og 15 anyos pataas apan ubos sa 18 anyos. Samtang sila nagpaabot sa desisyon sa korte. Sa pagkakaroon, tulo na lang ka probinsya sa rehiyon ang walay kaugalingong pasilidad. Ug kini mao ang Davao Oriental, Davao Occidental ug Davao del Sur. Ilawom sa Republic Act No. 9344 o ang Juvenile Justice and Welfare Act, gi-require ang matag probinsya og highly urbanized city nga magtukod og kaugalingon lang bahay pag-asa. Under the law, it is required. Gina-encourage nato, ginalabi nato for the end time, pero may mga preparations na, may mga plano na to construct. Dinhi sa Davao City, dunay 85 bed capacity na ay panahon nga musubra pa niini ang mabutang nga CICL. But sometimes, way back 2024, 2025, lumampas almost 120 clients. The city government support the Bahay Pag-asa. We have extended building a room for CICL na lumampas po ng 85. Wala naman kaming problema when it comes to budget for basic needs ng ating mga CICL po. Samtang sumala sa DSWD-11 nga hapit na mapuno ang Regional Rehabilitation Center for Youth o RRCY. Diin ibutang ang mga CICL nga dunay mando sa korte nga ipaubos sila sa mas lawom ug dugay nga rehabilitasyon. Sa 14 million pesos nga pondo alang karong tuiga, wa pa katunga sa tuig 52% na ang nagamit sa mong budget. We are fast tracking. The social workers has been into fast tracking their legal documents for them to prepare them for possible reintegration to families and communities. If ever there is really a need for additional budget, we can propose. And so far, based on our experience last year, nag-grant naman siya, ma'am. Doon na sabdaw ginapahigayong survey ang RJJWC kalabot sa tools nga gamiton alang sa pag-assess sa discernment sa CICL o ang abilidad o pagproseso sa lawom nga pagunahuna aron masabtan ang usa ka sitwasyon o mailhan ang maayo gikan sa dautan. We want to consult the social workers who directly administer the assessment of discernment. Baka kailangan na ipalitan or dagdagan, i-redesign. So hopefully by September, matatapos yung survey namin. Kauban si Bebot Kahes sa kamera, John D. Esteban, One Mindanao.